Welcome mo kapoy weekend kanatong tanan mga higalag mga kaigsunan nga kanunay nagsunod sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Malipayon kami makikauban usab kaninyo ni ining atong lahi nga episode sa atong pagtuon ni ining simanahona. Amen. Ug nalipay kami pag-ayo labaw sa tanan tungod kay mao kini ang atong katapusan nga episode sa tuig 2018. Dinhi tapuso nato mga kaigsunan ng mga higalang atong pagtuon sa atong lesson ni ining nga quarter nga naguluhan the final restoration of unity. Kung atong binisayon ang katapusan nga pagpasiguli sa panaghiusa. Amen. Kung atong mahinumduman sa nilabay nato nga introduction ni ini nga quarter mga higalag mga kaigsunan, nagisgutang originally everything was in harmony and united sa diha nga gibuhat sa Dios ang kalibutan. Nabungkag kini og nahanaw gumikan sa pagsulod sa sala og adun natay palaabuton nga panaghiusa pag-usab inigabot sa katapusan sa panahon. And this is it mga kaigsuonan ug mga higala. Niabot kita ni ining katapusan nga yugto sa tuig 2018 ug malipayon kami nga magpasalamat kaninyo sa inyong pagkiguban sa milabay nga pila ka mga bulan. Ug kuyog kanato karon dinhi sa studio ang atong regular gihapon nga mga panelist nga maogi mo tapos atong pagtuon ining tuiga. Ang atong Sabbath School and Personal Ministries Director sa South Philippine Union Conference si Pastor Gingging Asoy o ang atong Health Ministries Director sa SPUC si Doc Ray De La Cruz. Sa dili pa ta moadto sa unahan atong pangayoon ang panalangin sa Ginoo sa kinaadman pinaagi sa pagampo kuyog kang Dr. Ray De La Cruz. Magampo ta. Magaampo ta mga kaigsuonan. Gamhanan na mo nga Dios ni ini nga takna Ginoo magatuon kami sa imong leksyon. Ihatag ka na mo Ginoo ang kaalam nga among gikinahanglan pinaagi sa balaang espiritu nga magagiya ka namo. Abliha ang among mga hunahuna og kasing-kasing ug hinlua kami sa among mga kasalanan sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Amen. Salamat kayo. Atong unahon ang atong ginahimo gyud nga talamdan sa dili pa ta mo sugod sa atong pagtuon. Mao ni ang atong pagtimbaya sa atong mga higalag mga kaigsuonan nga kanunay gyud nagtan-aw ug nagpaminaw sa takna sa pagtuon. Malipay kami nga mo timbaya kaninyo matag Sabado dinhi. Pastor Gingging, ikaw ang una. Gusto nako mga kaigsuonan abi-abihon ang pagtan-aw sa atong mga kaigsuonan diha sa Maragusan Compostela Valley, Maragusan District sa Kumbal. Bag-ora ta dito mga kaigsuonan nagahimo sa ato ang Revelation of Hope Seminar. O dalaygon ang Ginoo nga dunay 112 ka mga hamilikalag midawat sa Santos nga bautismo ni atong panahona. Amen. O gusto nato i-recognize ang paghago sa ato ang district pastor. Grabe ka malampuson ang maong wali tungod kay ang atong district pastor nga si Pastor Ranil Fortitz. Uban siyang pagdumala, grabe ka organize kay makaigsunan. O gusto sab nako i-greet kining tanan nga mga kaigsuunan nga kanunay gyud nagtan-aw sa mao nga takna sa pagtuon partner. Amen. Grabe gid sila ka supporter sa to ang programa. Sama panangnit nila ni Brother Tuling Muring, sila si Mrs. Inday Muring ang iyang asawa, o si Brother Yukyok Muring. Igsuon ni sila makigsunan, o sa asawa ni Brother Yukyok, akong gipuyan sila, si Yukyok, si Jasmine Muring makigsunan. Kani sila mo nag-atiman pag-ayon ako sulod sa duha ka semana, o si Nanay Silva usab, o si Tuto, iyang anak, si Nining Silva, o si Jonathan, iyang bana. O sa ato sab nga makaigsuunan sa Araibo SDA Church, Araibo, Pantukan, Combal Province. Mao kining mga ngalan nga grabe gyud ni sila pastors, wala di sila undang sa pagtan-aw sa pagsunod sa atong programa sa takna sa pagtuon. Si Brother Noel Sabandal and family nagapaminaw mo karon. Aida B. Sabandal, si Nib Sabandal, si Nia Samantha Sabandal, si Nanay Adelaida Braga. Maayong pagpaminaw, may pagpaminaw sa ato ang takna sa pagtuon. Si Dario ug si Ruth Braga. So Amodia family, Sister Ruby Lanoy and family, o ang Kabantaw family. Kini sila tanan nga makigsuunan maayong pagpaminaw o pagpadayon sa pagsaksi sa atong takna sa pagtuon o sa tanan nga makigsuunan diha sa Davao Mission uban sa pagdumala ni Pastor Edwin Magdadaro. Amen. Doc Ray. Mga kaigsuonan, happy Sabbath diha kaninyo, happy weekend, Merry Christmas, o kaning Happy New Year.
Gusto na ko nga itimbaya o greet og happy Sabat ang mga kaigsuonan nato diha sa Kapatagan, Digos City. Din kami naghimo og usa ka evangelistic meeting o panalanginan kamo sa Ginoo. Gusto sab nako nga i-greet og happy Sabat kining atong mga kaigsuonan nga anaa didto sa Japan. Diin ako nagkandak og usa ka revival meeting sa miaging bulan. Gusto nako i-greet kanunay gini gatan-aw Pastor Hesbon ug Pastor Pastor Asoy. Si Sister Lucy Inaba o si Tata Begay nga dito nagapuyo sa Kanagawa Ken Yokosuka-shi. O ang pipila ka mga miyembro sa iglesia dito sa Tokyo International Church. Gusto na ko i-greet ang family sa Rodriguez, si Brother June, o ang pamilya ni Brother nga Balisteros. Umausab ang family ni Sister nga Marlene Tsukamoto, si Sister Leia San Jose, nga nahibalo ako nga sa Miyerkules siya magapauli. Gikan sa Japan moadto sa Butuan. Happy trip, Sister Leia. O si Sister Jenny Takida. Ang Dios magapanalangin kaninyo, happy Sabat, o maayo nga pagpaminaw o pagtanaw nining atong takna sa pagtuon. Itong milabay nga duha ka Sabado mga kaigsuonan dito ta nag-join sa ikaupat nga anniversary sa Hope Radio sa Tagum City. Ug nalipay kami nakikauban sa atong mga kaigsuonan din ha. Who also happens to be listeners and viewers of Takna sa Pagtuon. Amo mong gi-greet nga tanan. Special greetings ngadto sa ato ang pinalangga nga church pastor din ha sa Tagum Central, in the person of Pastor Vladimir Undalok, ug ang uban sa itong mga kaigsuonan din ha, nga kanunay gyud nga nagpaminaw ug nagtutanaw sa atong Takna sa Pagtuon. I'd like to greet the family of Sir Sammy and Ma'am Sara Sibala. Happy weekend ug happy Sabat kaninyo, Dad ug Mami. Kang Sheldon ug Mimi Sibala and family, happy weekend. Maingon man kang Wiwi, kang Sherwin ug kang Ching Sibala. Happy weekend kaninyo nga tanan. We also would like to greet happy Sabat sa pamilya ni Sir Edgar o ni Ma'am Geraldine Malinis nga naa diha sa BJMP sa Tagum City. Kuyog sila mga kaubanan nga family, Leonardia family, si Doc Cesar ug si Ma'am Ellen, kang Ken o sa tibuok nga banay. We greet you happy weekend ug happy Sabat. Amen. Dayon happy New Year na lang pod sa tanan nato nga gipang greet din mga kaigsuonan kay matapos na gid ang atong tuig atong atubangon ang bag-o nga tuig ug bag-o na sab nga leksyon nga pagatun-an sa mosunod nato nga season mga kaigsuonan. We would like to also greet our sponsors from all over the from abroad. Ni adinhi si Brother Rowell and Jubet Arisgado sa St. Petersburg, Florida. Ug ilang mga kaubanan diha sa Florida, si Ray Bakatan and family. Amen. Na dinha si Howard Joyce, Harold Joyce and family. Ug dinhi sab sa Orlando, si Engineer Gons ug Ma'am Betsy Sumayang. Happy New Year kaninyong tanan ug happy Sabat. Salamat kayo sa inyong makanunayon nga pagsunod sa atong Takna sa Pagtuon. Karon padayonon nato ang ato ang pagtuon sa material nato nga niya sa atong mga kamot karong simanahuna. Mahitungod sa final restoration of unity. Ato na nahisgutan sa tibok nga quarter mga kaigsuonan nga nabungkag yun gumikan sa sala. But there will come a time nga iuli sa Dios ang tanan. Amen. I-restore niya ang atong mga lawas nga mga masakiton. I-restore niya ang mga relasyon nga nangabungkag. I-restore niya kining kalibutan nga naguba. Gumikan sa sala. And finally, we shall enjoy harmony all throughout. O kining harmonia mga kaigsuonan, mao ni ang tinuod nga panaghiusa sa tanang mga katawhan sa Dios, tanang mga linuwas, tapos nga pagapanason sa hangtod mga kaigsuonan ang tanang dagta sa sala nining kalibutana. Yes. Atong basahon ang atong memory text for the week. Hangyo na to si Doc Ray sa pagbasa niini o ang paghatag sa iyahang mga introductory thoughts may tungod sa atong
memory verse. Ang atong nga memory text mga kaigsunan, ubani ko ninyo sa pag-abli sa atong mga Biblia diha sa ikaduha nga Pedro kapitulo 3 versikulo 13 nagaingon siya dinhi sa in Ingles. Nevertheless, we according to his promise look for the new heavens and a new earth in which righteousness dwells. So kung atong tanawon mga kaigsunan, mao gyud kini ang paglaom nga gipaabot sa tanan nga katawhan labi na sa mga miyembro sa Seventh-day Adventist Church. Amen. Wa nagilain nga atong gipaabot pa kundili ang pagbalik sa ato ang nga Ginoo. Kay mao kini maghatag og kahulugan sa atong relasyon, realidad sa atong relasyon diha sa atong Ginoo sa diha nga mobalik siya kay mobalik naman ang tanan sumala sa gisulti ni Pastor Boscato kaganiha ang orihinal nga kahimtang sa linalang o gibuhat sa Ginoo nining yuta. Okay, daghang kayong salamat, Doc Ray. Nining tungura mga kaigsuonan, ang tanang ideals nga atong natuki sa atong milabay nga mga episodes, mga kaigsuonan, mauli ni tanan sa ato. Imagino nimo no, sa pagsugod pa lang sa kalibutan, nag-away na ang human race, ang iglesia, nagkabahin-bahin, lahi-lahi tag-pinulungan, lahi-lahi tag-kultura, lahi-lahi tag-idealism. And yet, despite all this diversity, mga kaigsunan, we still have that ideal nga magkahiusa ta as a church. Amen. Bisan tuod o uban sa paningkamot o sa grasya sa Ginoo, sa kalisod, atong makabot kining harmonia dinhi sa kalibutan, mga kaigsunan. Walay ikatandi sa harmonia nga atong masinati. Unya, iniguli sa Ginoo when Jesus will come to take us home very soon, mga kaigsunan. Yes. Pastor Gingging. Ang pagbalik sa Ginoo makaigsunan mo na ang atong gitawag og blessed hope. Aha. Buhi gyud na nga paglaom mao na diha nakastutok tanan, diha nakasentro tanan makaigsunan. Og samtang kita magahulat sa gitawag og culmination sa salvation history, kita tanan gidasig gyud makaigsunan nga magkinabuhi kita nga dunay paglaom. Amen. Importante gyud nga paglaom kay tanan nato nga mga kaluya, tanan nga mag-discouragements makaigsunan, tanan nga atong eksperyensya nga dili maayo sa atong kinabuhi. Masulbad lamang kana og atong tinuod nga maeksperiensyahan ang tinuod nga paglaom kalipay inigbalik na gyud sa Ginoo. Amen. Yeah, actually, usa ni siya pinakauna nga bahin sa tong leksyon karong simanaha, mga igsoon. Kining nagkahiusa ta diha sa usa ka paglaom. Walay lain nga paglaom nga gipaabot sa tawhanon nga rasa, mga kaigsuonan, kundili kining paglaom nga iya sa Biblia nga maopoy gikuptan nga paglaom sa mga Seventh-day Adventist. Naani sa atong ngalan, mga kaigsuonan, Adventist. Ingon nga mga Adventista, ang atong paglaom na angot dinha sa ikaduhang pag-anhi ni Jesus. Amen. Much more so, yan ang gisaad, mga kaigsuonan. Unya, ang atong daghang mga pangutana, matinuod ka atong gisaad sa Ginoo nga mubalik gyud siya. Unya atong concern, usahay ang uban sa ato, nagsige nagpinaabot, nangandam na sa usa ka panahon sa una, grabing paningkamot, sakripisyo. Tingali ang uban, niabot na sila sa state of deep sleep, mga kaigsuonan. In fact, ato gining ginabalik-balik dinhi sa atong pagtuon, sama sa pasumbingay sa napulo ka babaeng ulay, wa gyud kaabot ang iyang pamanhunon sa panahon nga ang mga tao nagpaabot. The bridegroom came when no one was waiting. Nangatulog na silang tanan. Pero the fact still remains that He is arriving very soon sa panahon nga wa dahuma sa tanan. So, mga kaigsuonan, agi og paghatag og pagtagad, kailangan nga naagi hapon nag-umido ka na nga matang sa paglaom dinhi sa atong lifestyle, sa atong pagkinabuhi, sa atong mga buluhaton, pakigrelasyon, sa atong pagsimba, sa atong pag-alagad sa Ginoo, ever nga nag-umido dinhi sa atong kasing-kasing, Amen. mga kaigsuonan, kay mauni ang rason sa tanan natong mga paglaom. Doc Mga Ray, kaigsunan, kung interaction. atong tanaw, Pastor Hes o Pastor Gingging, kung atong tanawon no, kay kining atong paglaom saad man gini siya. Ang uban
adunay mga nagunahuna nga natigulang na lang ko, maura magyapon, nadunggan ako sa bata pa ko, tigulang na ko, maura magyapon. But I would like to tell you mga kaigsunan, nga nagatanaog, nagapaminaw karon, nga kining atong paglaom, kung unsa kasiguro ang pag-anhi ni Kristo sa una nga higayon, mausab ang kasiguro sa pagbalik ni Kristo Amen. sa Ikaduha ikaduha nga higayon. Ug atong bantayan ni, mga kaigsunan, kay sa diha nga ang mga katawhan dili maghunahuna sa iyahang pagbalik, that's the time that He will be coming. Sama katong napulo ka mga ulay nga gihisgutan kaganiha. Sa diha nga nagunahuna sila nga wala na to, nadugay na to, nangatulog na sila, mga kaigsunan, ayaw gyud pagtulog sa ato ang relasyon diha sa atong Ginoo. Magpabilin ta nga abtik og nagamata samtang nagpaabot sa iyahang pagbalik. Yeah, kining paglaom nga atong gihulat mga kaigsuuna no sa gisulti ni Doc Ray kaganina. Na ay comparison, point of comparison ang mga tao sa una nga gianhian ni Jesus for the first time. Ug nato karon nga mga katawhan nga anhian ni Jesus balik the second time. Kaniadto gisulat in Bible prophecy in their available scriptures mga kaigsuunan. Particularly diha sa Daniel kapitulo 8 ug 9. Gisulat gyud dinha sa detalye nga paagi kung kanus moabot ang ilang Mesiyas. So they knew ang kalainan sa atong panahon karon kahibaluta pero there was no exact date. Mao nay nakanindot diri mga kaigsuunan, nakabibo. Anyway, nausab ang pamaagi ni Jesus. Kaniadto, he was very specific kanusa siya moabot. Pero na-realize ni Jesus that his purpose was not necessarily forfeited, kundili dito sa mga katawhan nga yang gianhian, nagtuon sa Biblia, daghan ang nakatuhog kung kanusa gid siya moanhi nga siya gyud ang Mesiyas. Daghan sad ang wala maandam iyang pag-abot mga kaigsunan. And the same thing might be true in our case today. Ang nahitabo sa ato mga kaigsunan, wa niya gibutyag kung kanusa siya moanhi. However, there are signs, but the certainty of it mga kaigsunan, landag pa, hayag pa sa utong tutok nga si Ginoong Hesus mo balik. Amen. The only element nga gusto niyang atong exercise is our readiness. Kining atong pagkaandam anytime kung mo anhi siya mga kaigsunan, whatever your activity, bisag unsa pa ang imong sulod sa hunahuna og sa imong mga kalihukan, inside the home, outside of your family, inside the church or wherever it is, nagmission ka man or unsa ba ang atong gihimo mga kaigsunan, that element of readiness is very crucial ni ining iyang pag-abot sa ikaduhang higayon. Pastor Gingging, atong ihatag kaniya ang iyang mga punto ni ining bahina mga igsoon. Para sa ako, makiksunan, malandong mako sa kaning pagbalik sa Ginoo. Mao mo gid ni murag wala nagi kanang moingon ka kanabang hisgot anang certainty bitaw. Tanan natong pagpaningkamot makaigsuonan, sa akong gibasa ang komentary, wala gi pulos kun dili ta magatutok niini. Tanan wala gi kapuslanan. Tanan natong pagpaningkamot makaigsuonan wala gyud na. Ang atong lesson nagaingon diri nga ang pundasyon gid ay sa atong paglaom mao gid na siya nga mosalig gid ta nga naa gyud ang Ginoo mo balik. Naingon diri Yeah. The foundation of our hope and trust in the promises about His coming, second coming, Christ has appeared to put away sin by the sacrifice of Himself. Klaro gyud kay makigsunan nga naniguro gyud ang Ginoo nga mobalik siya, dili kita magdodoa. Ang importante kanunay nga do natay kasiguruhan nga ang atong kinabuhi naa sa iyang mga kamot. Naa ta kanunay niya nakasandig niya. Nga dili ta magkinabuhi nga layo niya. Di ba nga atong leksyon nagaingon diha nga naay mga tao nga magkinabuhi nga ungodly, dili Diyos nun. Importante gid nga ato ng sabton makaigsunan. So kita tanan mo hunahuna gid ta nga nganong mangandam ta, nganong maningkamot ta nga maandam nato ubas tabang niya tungod kay do na may umalabot nga judgment. Yeah, Do na that's may paghukom. So kanang paghukom kinahanglan nga ato nang bantayan makaigsunan kay dili man ta pwede nga magkumpiyansa ana kay kinahanglan ta mangandamdaan kay magkinaon sa ang kinabuhi. Dunay kasiguruhan ang atong kinabuhi makaigsunan. Kay siguro man ta nga kanunay ta nagabuhat diha niya, ready ta kanunay matubang niya sa atong iyang pagbalik. Og ato Yeah. kung hunahunaon, Pastor Hes ug Pastor Asoy nga kining atong kaluwasan, ang tanan natong gibuhat karon, mahimo ning walay pulos.
kung wala kining paglaom sa pagbalik ni Kristo. Ang atong pagsimba karon, ang atong pagbuhat, without the second coming, all of this, wala gyoy kapuslanan. So mauni ang maghatag og tanan nga katumanan bisan pa sa atong kaluwasan. This will give the final nga maong katumanan sa atoang kaluwasan pang pagbalik ni Kristo. Sa to pa partner, walay bili ang atong pagwali. Wala ning kapuslanan tanan makigsuunan kun wala ning niya. Mao ra gid ning atong gipaabot, mao gid ning atong gisangyaw nga tungod ani makigsuunan hangtod karon nagapadayon ta sa pagpagalagad sa Ginoo. Amen. Kay mao man ning atong paglaom kay kun wala ni siya, unsa may pulos? Yeah, actually, Walay kapuslanan itong pagpagalagad. kini nga to ang gibarugan bitaw karon mga kaigsunan nga kapits patalimta kung mahimo murag kinatumyan na lang yung pinakanipis nga lanot na lang gyud ang atong gikuptan mga kaigsunan ni paglauma. Pero the same thing with how the Jewish community kaniadto sa unang pag-anhi sa Mesiyas mga kaigsunan, didto gid sila nagtan-aw sa ilang paglaom. Gani that was the reason of their faithfulness. Kay ilahang na-compare, Pastor Gingging, nga sa kalisod sa ilahang panginabuhi kaniadto, gi-oppress sila sa laing mga nasod, they were actually longing for their Messiah to come. Sa atong panahon karon mga kaigsuonan, the same scenario is true. Sa kalisod sa panginabuhi, ang ekonomiya wa gyud mag-improve, ang environment masamot na nga nadaot, relasyon sa mga tao nangaguba, men's hearts failing them for fear. Mao man nagingon sa Biblia mga kaigsuonan. So kining tanan gyud mao gyud ni ang hinungdan nga kita gusto na gyud nga matapos na ang atong saysay sa yuta og mobalik na si Jesus. Amen. Pero bantayan nato ni mga kaigsuonan. It's not the event that we should take note. It's the person who is coming that we need to anticipate. Amen. Dili ni kay mangandam ta kay matapos na ang kalibutan, mubalik na si Kristo. Pero ang ato mong gitanawan ng pagbalik sa Ginoo, maundang na ang tanang utang, ang ato mga sakit-sakit, ug ang kalisod, ug ang kapobrehon, ug ang atong mga pag-antos, mao man itong gitanaw. Pero gamay kayo ang tsansa probably nga nag-yearn ta nga inigabot ang panahon na atong ihibalag si Kristo naong sa naong. It's not actually long life in heaven mo atong gitanaw or eternity kundili it's our seeing Jesus our Lord and Savior face to face mga kaigsuonan kay siya mo hinungdan sa atong panagiusa. Sa laktod, na ako'y gustong emphasize ba, sumpay sa imong istorya, alright. Pastor Hesbon. We should not be crisis-centered, but we should be Christ-centered. Amen. Amen. Dili ba kay mga lagad ta makigsunan tungod kay na krisis, mga lagad ta kay nakalisod ta, mga lagad ta kay apiking kinabuhi. No, it's not. Ang atong ilanta mao si Kristo makigsunan. Mao na atong gihandong nga naong na gyud. Mo na nga ganina bitaw na ay amigo nga giingnan ko nga gitikskan lang kog kalit nga ang imong higala namatay den pawalihon ko karon Domingo makigsunan. Di gid ako ma-imagine. Perti gid akong suura mo nang kanunay gid ko nagatutok ana makigsunan ang iyang pagbalik kay nganuman maora man gid ay makahatag ng tughapayan. Sa tanan natong kasubaanan makigsunan kun wala nang pagbalik sa Ginoo para nako wala gid pulos tanan. Wala gid pulos tanan. That's it. Gusto po nako sumpayan na kay naghisgot naman ta og dili crisis-centered kundi Christ-centered ang atong pagpaabot. Lahir man ang crisis center, Oo. Christ-centered. Kaya nga no, daghan karon mga Adventista, daghan karon gapaabot sa pagbalik ni Kristo, pero ang ilahang gitagaan og importansya kanang umalabot bitaw nga persecution. Alang nako dili angay kahadlukan anang persecution. Alang nako dili angay kahadlukan ang sandilo. Nganuman kung maayo ang akong relasyon ngadto sa akong Dios nga akong gipaabot. Iyan na lang problema kung saon kunya anang panahon na. God will make a way. Ang akong gipaabot mo importante ang Dios nga nagluwas kanako sa cross sa Amen. Kalbaryo Mao na. og siya sa dili madugay mubalik aron pagkuha kanako. Yeah, that's it. Ang buti pasabot diri mga kaigsuonan no sa dili pa nato ni break for sa atong nga bahin. Atong tagaag punto mga kaigsuonan. Kung mahinumduman nato si Jesus nga gingon, I have come to give you life abundant and for you to enjoy it abundantly. Ang iyang pag-anhi mga kaigsuonan sa atong mong nahuna, masinati nato ang abundansya ug ang quality of life inig-anhi na niya.
Pero the point there is when we are centered in Christ, no? Amen. Dili ta centered sa krisis nga umalabot. Kung karon pa lang daan na sentro na tadi kang Kristo mga kaigsuonan, ang buti pasabot ni Jesus, dili sa umalabot lang ang quality of life ug ang abundance atong masinati. Right now, He wants us to enjoy that. Amen. So karon pa lang daan mga kaigsuonan, dako kayo ni siya nga dry run sa ato ang pag-enjoy sa eternity. Amen. Kung karon pa lang daan mga kaigsuonan, ang atong mga una-una, ang atong pagkinabuhi, ang atong mga kinaiya, daw haom na sa eternidad mga kaigsuonan. Amen. So that is the meaning of Christ-centeredness ato ang pagtuo ug diha sa panagiusa kaniya. Niabot ta sa tunga-tunga nga bahin sa atong pagtuon mga igsoon. Ayaw mo hawa din ha, mubalik dayon ang takna sa pagtuon. Human nining mubo nga break. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga higala. Salamat kayo sa inyong pagpabili din ha. Atong padayunon kining atong mga punto nga gibiyaan kaganina before sa break. Now din hita sa bahin sa resurrection event mga kaigsuonan. Kung binisayo na to, mauni ang gipaabot sa tanang mga tao nga may mga panimalay nga nangamatay na. Amen. And that is the biggest day of reunion. Kanang resurrection mga kaigsuonan. Ang pagkabanhaw sa tanang mga nangamatay diha kang Kristo. Kita karon nga may lawas nga madunuton mga kaigsuonan, kung di pagin mo balik ang Ginoo, maabdan kita sa panahon nga mga matay ta. Ambot og kinsa na lang gyud ang mabilin nga buhi ni anang panahon na. Gani, in anticipation, si Pablo pa sa una sa iyahang gisulti diha sa 1 Tesalonica Kapitulo 4, apil ang iyang kaugalingon, naglaom nga mubalik si Jesus sa panahon sa iyang lifetime. Kaya nagingon siya, og kita nga mga buhi pa ni anang panahon na. So si Pablo nga nagsulti niini, Apil. nag-anticipate nga buhi pa siya inigbalik ni Jesus. But where is he now? That was more than 2,000 years ago, around 2,000 years ago. Ug karon mga kaigsuonan, kining pagkabanhaw mao gihapon ang most anticipated nga event in the history of mankind in these closing times. Pastor Gingging, what do you have to say about the resurrection? Sama sa akong giingon kanina, mga kauban sa buhat. Kana bang reunion, ma-reunite ka sa imo mga minahal sa kinabuhi. Kay mosugot tag sa dili, as long as giingon mang Biblia nga ang nangamatay diha kang Kristo mao man giunang banhawon. Diha ko excited ba? Tungod kay ang atong mga minahal sa kinabuhi nga nag-alagad sa Ginoo makita nato naong og naong. Di na ko ma-imagine makigsuonan nga pagkamingaw naman gyud nato. Gusto na gyud ko mobalik ang Ginoo makigsuonan kay nga naman makita na gyud nako ang akong mga minahal sa kinabuhi, ang akong amahan, akong mga igsuon. Nga gusto na gyud nako mahimo makigsuonan gakson na gyud nako kay nga naman kining gisaa diri makigsuonan magbasa ko ani mag-imagine man ko nga tanawar ko na. This is the moment we all have been waiting for. The resurrected ones will reunite with those who have been longing for the presence of love and love. Ingon niya? Mao na ingon nga, kita tanan naghandom na gyud mag-igsunan. Kita naghandom gyud nga mobalik na gyud kay nga naman kining lawas nga madunuton. Ilisa nagdili na madunuton. Imagine na gud ng mga masakiton makigsunan. Daghan ng mga tao ang akong amahan sa wala pa siya namatay na ingon siya nga dili ba na ko pwede mamatay. Gikapoy naman siya kay bisag asa naman lang siya tusukon. So grabe na gyud ang iyang hangyo na gyud siya namo nga ayaw na kunyog patambali kay sakit na gyud kaayo. So sa laktod makigsuonan gusto na siyang magpahuway. Muna gusto na gyud nako pod nga kun mahimo makigsuonan dili na unta dugayon sa Ginoo. Kay gusto nako nga makita na gyud siya. Kay naong og naong makita gyud nako. Kay mo na akong paglaom nga makita gyud ako siya pag usab makigsuonan. Ang apil ako mga igsuon nga may pahulay pag-una. Amen. Kung No atong prayer. tanawan no, mga kaigsuonan, what a wonderful day ni anang panahona. Nganuman tungod kay kining atong madunutan nga lawas ingon pa ni Apostol Pablo diha sa 1 Corinto kapitulo 15 in a twinkling of an eye. So usa lamang kapag pamilok
tanan nato nga depekto sa ato ang pisikal nga lawas mailisan. But I would like to say this, mga kaigsunan. Medyo bugat-bugat ni nga statement gikan kang Mrs. White. Nga in a twinkling of an eyes, ang ato lamang pisikal maoy mailisan. But our character will not be made holy then. Ingon pa niya. So kanus nato na dapat iandam, mga Karon. kaigsunan, samtang nagpaabot ta ni anang adlaw sa pagkabanhaw, ni anang adlaw sa pagbalik ni Kristo, ni anang taknaa nga in a twinkling of an eye, samtang nagpaabot ta, mga kaigsunan, iandam sad nato ang atong karakter ni ining mga panahona. Amen. Murag dako kay ni siyang anticipation nato, mga kaigsunan. Kining lawas sa mga tao nga buhi niya ng panahon na ilisdan og lawas nga dili madunuton. Madunuton. Sama sa lawas ni Adan ug ni Eva when they were created, mga kaigsunan. Sama sa kahami sa panit sa bata nga bag-ong na tao. Sama sa puwersa sa batanon nga kanabitong at the prime of life, kita manggod nga makatilaw na og unsa ning balatian, nya ni risiko na ang atong puwersa, idara na ta, lapas na tas mga 40, 50, mura og ma-feel na ginato nga kapoy na, dili na kayo galahutay ang ato ang resistensya. Murag panaog But na siya at sa that bukid. time, yeah, that's it. Kuan na kita, Depreciate na. ga-depreciate na. Pero anang panahon na, mga kaigsunan, bag-uhon sa Ginoo. Kadtong mga nangamatay, dako kayo na nga istoryahonon, mga kaigsunan, ug unsaon kana pagbanhaw sa Ginoo noon, nga nahimo naman to silang bukog, nangadugta naman to sila. Katong gipangkaon sa iho, katong nangamatay sa nuclear bombs, Nalunod sa dagat. nalunod sa barko, katong gipang-cremate. Kaya katos Ginoo tanan, and the promise is still there, mga kaigsunan, kay gisaad sa Dios. And we know, according to how God created Adam and Eve, kung dili imposible sa Ginoo to create something out of nothing, it is also never impossible for God to recreate us out Amen. of nothing, mga kaigsunan. So that's the wonder of resurrection. Ug apil niini, mga igsoon, ang final restoration sa tanan nga nawala nato when sin came. Ipasiguli na sa Dios tanan, mga kaigsuonan. Amen. Atong ihatag kini nga mga ideas ato ang mga panelists, Doc Ray. Kung What do you have to atong say about tanawon that? no kining atong final restoration or kining gitawag nga united ta sa maong pagtuo sa pagbalik sa tanan sa original. Ingon pa diri sa atong leksyon, God will restore everything to its original state before sin entered. We will live peacefully with our Creator without any violence. Murag yung kanang akong gi-imagine ani Pastor Jesus, Pastor Gingging, nga murag kanang amahan bitaw og anak nga relationship nga sa diha nga moabot ang amahan, grabe yung kalipay sa bata sa pag-abot sa amahan. Murag ani pod ang kahimtang ni Adan ug ni Eva kaniadto nga wapay sala nga inigabot sa Dios sa tanaman. Grabe gyud ilahang kalipay kay makig uban na pod sila sa ilahang maglalalag. And I'll imagine nga ni anang panahona mabalik ang mao nga kahimtang. Kay ingon siya, we will live peacefully with our Creator without any violence. Sin will be destroyed and the universal harmony will be restored. Ambot kong coincidence, pero I don't believe nga coincidence ni siya. Gituyo gini siya sa Ginoo. Kay tanawo nato ang balaan nga kasulatan, ang una nga duha nga kapitulo sa Biblia sa Genesis, naghisgot sa original nga linalang sa Dios, original nga kahimtang. Og ang kaduhang katapusang kapitulo sa Biblia sa pinadayag, Restoration. naghisgot gihapon sa pagbalik ngadto sa original nga creation sa atong Ginoo, mao ang final restoration. Ako ang ma-imagine ni anang tungura, mga kaigsuonan, wala na isang pinit, wala na tunok ang rosas, wala na lapok, Wa nay lamok. walay dahong laya, walay dinggi. Kay kining mga lamok na naman na sila daan sa una, pero Dili sa panahon harmful. sa creation, dili sila makakos og dinggi, dili makakos og malaria. Mao. Pero they were there. Pero na-imagine gini mo, mga kaigsunan, ang punuan sa saging, gikan diha sa iyaha pang pagkasaha, paingon na mamunga, wagi laya na, way unas.
So that's a wonderful thought mga kaigsunan nga imong tanahon when everything would be restored at the time of the coming of Jesus. So imagine nimo mao na ang moabot dinhi sa langit. Gani in the book of Isaiah chapter 11 verses 6 to 8 and many other verses in the book of Isaiah mga kaigsunan gi-picture ni Isaiah din ang restoration of Israel as God's people. Galing lang may pagka-hyperbole kay exaggerated kayo ang pag-picture out ni Isaiah o kung sa mahitabo. In fact, he probably must be thinking of what it is in the new heaven and earth, mga kaigsunan, for everybody's consumption. Para na to tanan. Kung sa may makita nimo din ha, ang lubo makigdulog sa karniro, ang leon makigkuyog sa mga kanding o sa tanan. So, walay violence, walay animosity. Ang bata na maoy magdumala sa amay muguyod sa leon o sa tanan. Nga wild animals nga naas mga lasang mga kaigsunan. Nagbasa ko ano partner ba? Aha. Nga ang bata mukuot na sa bangag sa bitin. Sa iyong experience. Nga ako anak makaigsunan, grabe gid ako ka-stress. Nga natumban ang bitin karon lang a week. Nato ni aging pila ka semana. Bago lang. Atong aging semana, natumba niya ang bitin dayon dito napaakan sa MBC dayon gidala sa Valencia walay Anti-venom, wala. anti-venom. Gipadagan diri sa pagadayan ikaw kuno imagine na ikaw amahan o ginahan. Nga kabalo kang imong anak napaakan og bitin gidagan sa Cagayan, layo pa kay Cagayan unya pag-abot diha pating taas sa linya. Daghan po ang napaakag bitin nga galinya. Di gyud na ako ma-imagine makaigsunan nga naghilak akong asawa ako po naghilak pod ko nga how I wish mubalik nang Ginoo. Amen. Ina na ba nga paglaon nga kana tanan matapos na siya tanan makaigsunan kay Yeah. bag-uho na sa tanan sa Ginoo wala na kasakit sa laktod nga pagkasulti. That's Wala right. na balatian. Wala gyud tanan. Bag-uho na gyud sa Ginoo. Kung natong tanawon ng story sa Bible mga kaigsunan, murag ipakita sa ato bitaw ang patikim kung unsa gyud ang kinabuhi ni Adan ug ni Iba kaniadto wala pa makasala. Mao. Ug tungod kay naatay handurawan niini mga kaigsunan. Para sa ato karon nga ang atong na-experience ang kining kalibutan nga perti ng gubaa, daghan na kay kalamidad, mga kriminalidad, relasyon nga bungkag, mura og mga unsa na lang ni pasiklap na lang tong kaniadtong nahitabo ni Adan ug ni Iba. And that is just but a glimmer of hope of what we are about to experience in the end mga kaigsunan. Pero nevertheless, bisag layo siya, medyo elusive siya mga kaigsunan, gisaad sa Dios nga mahitabo ning tanan. And there is going to be a final restoration of everything. Gani dinhi, apil ang atong puy-anan mga igsuon. Sama sa nasinati ni Adan sa una. Kung wa pa sila makasala. Muna imong imaginon, kung wa pa nakasala sa Adan ug si Iba, unsa kay ilang activity. The same thing will be the answer of our line of activities mga kaigsunan kung i-restore ta sa Ginoo dito sa bagong langit o bagong yuta. Amen. Atong ipa-describe sa itong mga kauban din Doc Ray. Muna ingon nga, kung atong basahon ang description ni Ellen White sa iyahang nakitaan, sa iyahang pananawon, sa giandam sa Ginoo alang sa iyahang mga katawhan, mga kaigsuunan. Ingon pa niya, dili maabot sa hunahuna sa tao ang description sa maong iyahang nakitaan. Sa atong makabot sa atong hunahuna, ingon pa gani sa balaang kasulatan, wala madunggan. Wala maabot sa nahuna. Wala maabot sa hunahuna. Wa makita sa matawhanong mata. Mga tawhanong mata, wa madunggan sa tawhanon nga igdulungog mga kaigsunan ang katahom sa giandam sa Dios alang nimo ug alang nako igsuon. Yeah, so kung atong tanaw ning restoration mga kaigsuonan abi ninyo, kana bitaw ang giingon din na nga walay makadescribe sa physical eyes ug sa nadungog ug sa ma-imagine tanaw nimo ni. And yet one time si Juan Revelador mga kaigsuonan gipakitaan sa Dios ug unsay pasiklap sa langit. Aron ihang gisulat din sa pipila niya ka mga chapters in the closing pages of his book Revelation mga kaigsuonan. Pero abi ninyo, nakita didto ni Juan Revelador og unsay dagway sa langit. Dalan, lunlon, bulawan. There were 12 gates.
There were 12 different foundation stones. Lain-lain nga matang sa mga Mahalon nga. gems, mga kaigsunan ang makita nimo dito sa langit. Pero I will tell you, si Juan Revelador, mga kaigsunan, was only a fisherman by background. Possibly, he was overwhelmed, pero by his fisherman's point of view, asa ka siya nangita niya itong vocabulary nga na tuwa dito ang chrysoprase, tuwa dito ang ruby, tuwa dito ang chrysolite, Light. tuwa dito ang beryl, ug ang uban pa nga mga foundation stones. Ngano nakahibalo siya nga jasper ang color sa gates. Nga, obviously, na sila yung mga istorya-istorya ug unsa ng bulawan. Pero at his best, mga kaigsunan, he was trying to describe what heaven is all about by his way of depicting it, human as he is. Pero kung imong tanawon, mga kaigsunan, labaw pa na kaysa gidescribe ni Juan, mga kaigsunan, ang kanindot dito sa langit. And the fact na atay record in Biblia in the Old Testament time, gani sa time ni King Solomon, it was only his reign, mga kaigsunan, as king, nga medyo moambas-ambas siya sa kanindot ug splendor sa Jerusalem nga gi-picture out sa Ginoo alang kang Jan para sa ato nga puyan, mga kaigsunan. Only during his time, streets of gold, gani ma-appreciate na nato na pag-ayo. Pero ni anang realidad, mga kaigsunan, you will never be able to believe your eyes kung kita na mismo ang tuwa dito. Isa pa ka punto nga Yeah. gusto na ko tagaan na itong pagtaga din nga gawas anang mga material nga mga bahandi ug mga butang nga gipakita kang Juan Revelador. Sumala pa sa ato ang leksyon, mga kaigsunan, more than those things is knowing Christ personally. Kaingon pa ni Mrs. White din the more men learn of God, the greater will be their admiration of His character. So, alang nako, mga kaigsuunan, gawas anang mga butang, nga mahalon nga mga gems, mga bato, nga giandam sa Dios sa atong puy-anan. Ang akong madiskubrihan o makitaan, mailhan, unsa ang kinaiya sa akong Dios nga akong gialagaran sa dugayng panahon, it will be a more exciting, it will be a more amazing arang nako nga ako siyang maila-ila gyud sa personal gayud nga pamaagi. Isa na siya kaimportante alang sa usa ka magtotoo sama nako, mga kaigsunan, nga atong maila-ila ang kadako sa bahandi sa kinaiya ug gugma sa Dios nganhi sa katawhan. Okay, Pastor Gingging. Alang nako, mga kauban sa buhat, ngano nga dili na ko maingon nga maghulat pa ko, excited na gyud kay ko mabalik ang Ginoo. Ang gusto gyud nako nga makauban na gyud ang Ginoo. Hangtod-hangtod na gyud ba? Kanang ingon nga kinabuhi na gyud nga walay katapusan. Oh, amen. Mao nay ako ang gihandom. Kana na yung mauban na gini mong Ginoo nga kinabuhi nga walay pagkatapos. Mao nay akong gilantaw, makigsuonan nga wala nay pagbulagay. Kay para nako makigsuonan, mingawnon mo ko kay gud. Mao. Lami gid kay nga makauban nimo imong pamilya, makauban nimo nga minahal sa kinabuhi nga wala nay pagbulagay, wala nay kasakit, wala nay balatian, wala nay gitanan makigsuonan. Pero, Lulun kalipay na ang babat na. Pastor, ang pangutana, anang panahon na nga mubalik na gyud ang tanan? Mailhan pa baka nato ang matag-usa na? Kalalom sa pangutana. Halimbawa, akong amahan nga namatay na, nga gimingaw na gyud ko na pag-abot anang panahon, mailhan ba ko niya? Mailhan ba nako siya? Pila ba edad nimo namatay ang imong papa, Ang Pastor? ako Bata ang pa ka? adili na, kuan ako kanang worker na ko anang panahon na. Okay, okay. Ang problema mo gud din ha, mamatay ka o niya, ang imong kauban sa pamilya, bata pa. Hinigubot sa resurreksyon. Huy, lahi naman imong naong kay parehas na matag edad. Mailan gyapon. Ang na-story niya ni mga kaigsunan na it, and some of you have already heard me relate this in one of my sermons. Si Eric Clapton, mga kaigsunan, sikat kayong lead guitarist kaniadto, mga 1980s. Naminyo siya sa usa ka model
unya sa kagwapa siyang asawa, nakaanak sila og gwapo kay nga bata ang ginganlag si Conor. At age 1 year old, igwapuhan na gid kayo ang iyang asawa sa ilang anak. Niingon ang iyang asawa, ani, ato ning dungagan. Unya murag nalisang si Eric Clapton sa hunahuna nga Dugangan. madungagan ang responsibilidad. So, let's cut short the story ni Laylo siya siyang pagka family man, gibiyaan niya yung asawa o ang iyang anak. And he was estranged with his family for 3 years. Wow, dugay-dugay. Padayon siya siyang karir. Pero nisingkin sa iyang unahuna mga kaigsunan nga, mura magunsaon maning ako ang successful career kung wala ko'y pamilya, wala ko'y anak. So, gibalikan niya iyang asawa o anak. Adto niya sa ilang New York apartment. Spent the whole day with his son sa tanang mga parks, mga rides. And for the first time in 3 years, nabalik ang tanan niyang puwersa ingon nga amahan. Na-appreciate niya, ingon siya, lambi di ining na atay anak. So naka-decide siya nga balikan niya iyang family. Gibalik niya ang iyang family do sa apartment, niuli siya sa iyahang gipuyan nga hotel. Kay pagkaugma iyang kwao na iyang pamilya, mag-usa na sila. Ang nahitabo mga kaigsuunan, while he was still coming, nabisi ang iyang asawa sa banyo, nag-toothbrush, katabang mo ay nagbantay silang anak who was already 4 years old at that time. Kunya nagdagandagan ang bata na timing nga ang ilahang janitor sa apartment nang limpyo sa ilahang level, giabli ang bintana, wa maalihin, nilukso ang bata dito. Agoy. Singgit ang katabang, ang asawa ni singgit pod, paggawas niya sa banyo, abli ang bintana, ug ang bata nitugpa didto sa tapad nga building at its second story roof. Ang ilang apartment was 54 stories high. Okay. Wow. Ika-54. Namatay ang bata, cut short the story. Moto'y naabtan ni Eric Clapton sa panahon nga iya na untang balikan ang iyang family. Abi ninyo siyang depression mga kaigsunan, niundang siya og compose og kanta for 3 years. Pero let's cut short the story, nibalik siya compose. After that, ipudyot niya ang gitara, ni compose siya. Ug ang pinakaunan niyang kanta mga kaigsunan is dedicated to his son. Ug karon mao'y pinaka-popular nga sentimental song sa tibuok kalibutan entitled Tears in Heaven. Ang first line mga kaigsunan, would you know my name if I see you in heaven? Kining inquiry sa kamahan probably is very limited tungod kay posible ingunana ka-limited ang iyahang pagtuon sa Biblia. Pero alang kanimo ug alang kanako katong pangutana ni Doc Ray kaganina, we are assured we will get to know our family members there. Amen. We will preserve our identity mga kaigsunan. Mailhan ta sa tanan natong mga higala. Kay kung di na ta magilhanay dito unsa pa may Basahon pulos na to aning atong reunion ya. leksyon. Pastor Gingging, you Gusto na please ko read that. basahon ang patong pangutanan ni Pastor De La Cruz. Ingon siya diri, so if our bodies are to be similar to Jesus' resurrected body, we certainly will be able to recognize each other Amen. and can look forward to an eternity of restored relationship. Klaro kay makigsunan. Kung imo ning tiwason ang gisulat ni Ellen G. White makigsunan, dili ta mabalaka, mailhan gyud nato atong minahal sa kinabuhi. Klaro Amen. kay pagkasulti diri. So, dili ta mabalaka makigsunan. Importante makigsunan nga makalahutay ta, ang pasalig sa Ginoo, mailhan gyud nato. Makikauban ta nila sa wala day pagkaupos nga katuigan. Amen. Yeah. Oh, Anhita mailan. sa salamat kay sa point, Pastor Gingging. Dinhita sa itong mga parting statements. Bali, year-ender na ito nga greeting mga kauban din eh. Atong ay hatag kanila ang ilang mga mensahe alang kanatong tanan. Doc Ray. Mga kaigsunan, nakitaan man gyud nato kining ato ang leksyon karon nga mao ang final restoration sa tanan in unity. Nakita nato ang description sa langit. Sumala pa sa ato ang natun-an ni ining atong leksyon. Gusto na ko ibilin kini nga pangutana diha kaninyo. Alang nako mga kaigsunan. Gusto nako nga tuwa ako didto. I Amen. want to be there. Ug ang akong pangutana nga ibilin kaninyo. Gusto ba ka igsuon? Na ikaw usab makauban nako didto sa langit tong pulianan. Amen. Pastor Gingging. Alang nako makaigsuonan, pagkamingaw kay ang langit, kung usa sa imong panimalay wala dito. Pagkamingaw sa langit,
Unang imong igsuon wala dito. Mas maayo nga ato mintinahon ang atong relasyon sa Ginoo mintas naa pa tay kinabuhi. Amen. Kay kung mabalik ang Ginoo makigsuonan, siguro gyud ta nga maandam ta. Andam ta kanunay. Kung mabalik ta dunay kasiguruhan ang atong kinabuhi. Bisag unsa pa nang butang sa kalibutan nga atong gihandong nga maato, balay, sakyanan, tanan wala kigsuonan, wala giday pulos. O sa ayohon nato ang atong relasyon sa atong mga igsuon, ayohon nato gyud ang pinaka-importante relasyon ngadto sa Ginoo. Kay doon na kita kasiguruhan nga inigbalik niya kaning giingon diri nga certainty sa iyang saad makigsuonan, matuman na inigbalik niya makigkauban ta niya sa wala na pagkaupos nga katuigan. Amen. Amen. Daghang kayong salamat sa atong mga kaubanan nga nitampo niini nga atong pagtuon karon. Ug agi og panamilit kaninyo sa tuig 2018 mga kaigsunan, malipayon kami ug mapasalamaton sa mga panalangin sa Ginoo nga gibubo niya kanatong tanan mga kaigsunan. Ang 2018 mga kaigsunan would never have been very blessed kung dili pa lang tungod sa inyong pagkigambit, sa inyong inspirasyon, Amen. ug sa inyong makanunayon nga pagtuon sa atong lesson every week mga kaigsunan. Among dedikasyon o pasalamat sa tanan natong mga Sabbath School teachers nga mainiton nga nag-andam silang materyales nga ihukad sa atong mga Sabbath School classes matag Sabado mga kaigsunan. Nasayod kami nga kining atong taknas pagtuon na himong additional material sa atong pag-discuss sa atong lesson every week. Ug tungod nini mga kaigsunan, magpasalamat kami sa Ginoo sa Amen. inyong participation. And we continue to encourage you nga sa sunod nga mga episodes, sa sunod nga mga seasons, padayuno na to mga kaigsunan ang pag-utingkay sa kamatuoran sa Dios dinhi sa atong pagtuon sa atong lesson. Kay tungod niini, we shall be able to gain closer ground to Jesus an inch at a time. Matag simana mga kaigsunan, mas mulalom pag yun ang atong relasyon sa Ginoo. Relasyon sa sagusa. Aron ang atong kalabuton mga kaigsunan nga magkahiusat ang tanan. Amen. Diha sa eternidad atong Amen. maangkon. Gikan dinhi sa South Philippine Union Conference sa Hope Channel, Cagayan de Oro. Kami malipayon nga mag-ampo ug baga panghinaot alang sa panalangin sa Ginoo kanatong tanan. Sa dili pa nato ni pagkatakupon mga kaigsuonan, magaingon kami kaninyo og Happy New Year. New Year. Ug atong paminawan kining usa ka halad sa awit sa dili pa ni pagkatakupon sa pagampo ni Pastor Sigundino Asoy. All I see is that I don't see what's ahead of me. I'm afraid my life would never be what I hoped for in the end. All I know is that I don't know where the road will go. If I dream, then will I find it so? Will tomorrow be my friend? Sing me your lullaby. Sing me to sleep tonight. Sing me your tender lullaby. 'Cause all my heart can do is cry. Help me compose my soul. Quietly take control. Sing me your lullaby and tell me I'm your child. Ginoong Dios, daghan kayong salamat sa leksyon nga among natun-an. Yes. Ginoo sa pinasahi, giampo namo ang tanan nga mga Sabbath School teachers nagatudlo sa ilahang tagstag sa mga klase sa iglesia.
Amen. Tanan nga mga kaigsuonan nga nagapaminaw kadamo sa tibok tuig 2018. Nagalantaw kami sa unahan Ginoo. Imo pa kaming paabton next year magapadayon kami sa pagtuon sa imong leksyon. Amen. Nga maghahatag og kalig-on namo, maghahatag og dugang paglaom sa among pag-alagad kanimo. Palihog lang Ginoo, balik na sa dili madugay. Amen. Maabtan nimo kami nag-alagad kanimo mo tinumanon. Ug salamat kay Ginoo nga nagasaad ikaw kay nigbalik nimo. Tanan imong ipastig uli. Ang tanang dili maayo imong ibalik Ginoo nga mamaayo. Labaw sa tanan kinabuhi nga walay katapusan among Amen. mugatnan. Makigkuyog kami kanimo nga nang langit sa wala na pagkaupos ng katuigan. Salamat sa kasiguruhan. Salamat sa imong gugma ug grasya. Amo kini pangayo. Tungod lamang sa ngalan ni Jesus nga among luwas. Amen. Amen. Soul, quietly take control. Sing me your lullaby and tell me I'm your child. Help me compose my soul. Quietly take control. Sing me your lullaby and tell me I'm your child. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. We are from Mountain View College. And we have the utilities of a little town. For more than your basic needs. We have the heart for outreach. MVC can bring out your compassion and literally exercise it through the SULAD Student Missionary Program, among many other outreach activities. And when you need to take a break, MVC can also feel like a resort. So you will be refreshed. We have serene and scenic landscapes. Thanks to a rich, faith-filled history. We have a campus that's big enough to build your dreams and future on. Come and build your future with us. Join the around 2,000 students from all over the world, 17 countries, who have come and build their future with us. Here, we have activities to develop your emotional, social, physical, and spiritual aspects of your life. Experience the best in Christian education. Come and build your future with us at Mountain View College, Valencia City, Bukidnon, Philippines. Come and build your future with Mountain View College.